Kapin 600 ka magbanay ang gihiklin sa evacuation centers human gibaha ang 12 ka barangay sa Malaybalay City sa Bukidnon. Pipila ka balay og tulunghaan na nga danyos, lakip mga binuhing hayop na nga anod. Ani report. Tulay ba? Kusog nga sulog sa tubig baha, kini ang misugat sa mga residente sa Pro 4 Barangay Sinanglanan, Malaybalay City. Miyerkules sa gabi, human mibunok ang kusog nga ulan sa lugar. Sa kuha ni Alani, makita nga daw nahimong suba ang mga kadalanan tungod sa baha nga halos lampas tuhod. Gani kabalayan, gisulod na sa tubig baha. Taas nga tubig baha sab ang nasinati ni Mary Love sa Barangay Aglayan sa syudad kung asa makita nga hantud tuhod nga tubig. Sa Purok 4 Barangay Simaya, sa panimalay nila Sheila May Bahian, nalubog sab sa tubig baha tungod sa kusog nga ulan. Sa video og mga hulagway, makita nga nang lutaw na ang mga gamit sa ilang panimalay. Gani ang uban, gipatong na sa ibabaw sa lamesa ug sa ilang sakyanan. Nagkalapok sab ang ubang parte sa balay. Tungod sa ulan, midahili sab ang yuta sa Barangay Violeta. Hinungdan nga daghang motorista ang na-stranded sa lugar tungod sa lapok nga mibabag sa dalan. Sumala sa Malaybalay City Disaster Risk Reduction Management Office kung CDRRMO nga moabot ngadto sa 12 ka mga barangay ang apektado sa baha nga miigo sa syudad. Kini ang mga barangay Maningli, Manago, Aglayan, Sinanglanan, Linabo, San Martin, San Jose, Cabangahan, Simaya, Apo Macote, Violeta, Bangkod ug Santo Niño. Sa maong mga barangay, anaa sa 679 ka magbanay ang nahikling ngadto sa evacuation centers. Wala tay fatalities, wala ta kaluyan sa Ginoo, wala tay nakalas nga kinabuhi. Naalay mga reported nga mga livestock nga naanod. Maulang po to ang so far nga nahatag nga kuan sa ato in terms of kanang mga naanod. Paghubas sa baha, tataw ang danyos nga hatod sa kabalayan, kabtangan ug mga binuhing hayop. Sa Bangkod National High School, kita nga bisan wala nay ulan, lubog yapon kini sa baha. Sa sulod sa mga classroom, makita sab ang mga drawers nga nangatumba. Nalukob sab sa lapok ang ubang parte sa tulunghaan. Sa mga hulagway nga gi-upload ni Eden Aplanon, tataw ang karako sa damyos hatod sa baha sa ilang lugar. Gani ang ilang sakyanan, miabot na ngadto sa tunga sa suba, human maanod sa baha. Nagpadayon kuno ang assessment nga ginahimo sa LGU sa danyos nga natala, epekto sa pagbaha. Gipahimangnuan sab ang mga tao nga gilayon muhikling ug galing makasinati na og pagdaot sa panahon nga mabutang sa risgo ang ilang kinabuhi. Ipabot po na mo nga pwede man mag-declare og state of calamity ang barangay or ang city because overwhelming man gyud ang damage o ang extent sa flooding. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.